Hello? Amen. Sa diha nga ang atong kinabuhi, ato ning disiplinahon, diha sa pagbasa sa pulong sa Dios, sa pagpusisa sa pulong sa Dios, ang atong kinabuhi maghinay-hinay na siya uka hinlo. Amen. Amen? Amen. Daghang mga linuwas karon hangtod karon sa puton. Tinuod dili. Ano man, ay wala man dawata ang pulong sa Dios nga isalikway ang kasuko. Ano? Amen. Ano, napapa mo? Amen. Lagi naman ang Diyos, nagkikilang pagpaubos ka mo. Anong midaghan karon sa mga katauhan sa Diyos, nangapunya ka na, di nila yapon makapaubos. Kaya ang pulong sa Diyos, wala na niya. Oy, nagdawat sa kaluwasan, kamo mga linuwas sa Diyos, pagmat mo. Pag inyong gidawat ang kaluwasan, gikan kanino Spirit, inyong gisalikway ang mga pulong nga gisulti ni Ginoong Hesus, muingon ako kaninyo, wa magkadimao ang inyong kinabuhi Kristohano. Amen. Praise the Lord. Muna'y tinuod na rason, ngano nga daghang karon sa mga katauhan sa Dios nagkaluya. Kanong mga katauhan sa Dios karon walay kabakuan ug walay kausapan tungod kay ilang gi-enjoy ang kaluwasan, ilang gidawat ang gi-open nga kaluwasan, pero wala nila dawata ang pulong sa Dios na mubagpo ug muhindo sa ilang kinabuhi. Amen. Ayaw gyud yung limti unsa ka importante ang pulong sa Dios. Kung ako lang ibalik-balik sa kanunay, pag ang pulong sa Dios gani wala nimo tagaig pagtagad, usa nga labing klaro nga wala nimo tagaig pagtagad, mao gayon ang Dios mismo. Kaya nga naman, kaysa wala pa buhata ang kalibutan, ang pulong diya na. O wala pa'y nabuhat bisan sa ang pulong diya na. O ang pulong kauban sa Dios, o Dios ang pulong. Dili pwede nga imong ilhon ang Diyos, imong dawaton ang Diyos, o niya dili nimo ilhon ang iyang mga pulong. Sayang ang imong pagtuo sa Diyos, sayang ang imong pag-iula sa Diyos, o niya dili mo tuuhan ang iyang pulong. Kaya kung wala nimo tuwi ang iyang pulong, kung saan ba nimo pagtuo niya ang Diyos nga pulong, wala mo makita. Lord, salamat. Hello na po ka? Amen. Nagiginanglan atong usabtan, usab importante ang pulong sa Dios. Dili pwede nga sa atong kinabuhi karon ingon nga mga katawhan sa Dios, ingon nga nagdawat sa grasya sa kaluwasan nga atong isiparin ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Nagkinahanglan kita niinis pagmalando o nagabantay